Maglangan mga igsoon akong hatag sa nagadala sa mong pulong sa tong buhi nga Dios. Praise the Lord. Ang tanang malipayon mo singgit og praise the Lord. Praise God. Salamat sa Ginoo nga nata karon sa iyang balay, no? Praise God. Og sa dili pa mo magalingkod, magabasa usa ta sa pulong sa Dios diri sa Episo kapitulo 4 bersikulo 31 hangtod sa 32. Episo 4:31 hangtod sa 32. Hallelujah. Nagaingon siya sa Bisaya, isalikway ninyo ang tanang kayugot ug kapungot ug kasuko ug mga siningkahay ug pagtampalas lakip ang tanang pagpanghimaraot. 32. Magmapuanguron kamo ang usa ngadto sa usa, mga malulot og kasing-kasing nga magpinasayloay kamo ang usa sa usa, maingon nga kamo gipasaylo sa Dios tungod kang Kristo. Akong gihangyo Star Hilin nga magaampo sa pulong sa Dios. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Makahimo na ta mga igsoon sa paglingkod. Ipahiluna na to ang atong kaugalingon, atong kalimtan ang mga butang nga nasa gawas. Kalimtan sa nato kadiyot ang atong mga problema, kung naaman mo'y problema mga igsoon. Praise God, kay naata sa balay sa Dios. Ang balay sa Dios gigamit kini para sa mga katawhan sa Dios, kung unsay mga tambag, kung unsay mga pulong nga angay natong gikinahanglan, diri nato madungog. Amen? Praise God. Medyo makaingon ta mga igsoon nga ang pulong sa Dios nining kabuntagon, medyo gahi-gahi siya kaunon mga igsoon, pero dapat lang nga ato ning kanon mga igsoon. Amen? Praise God, para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Kay ang panahon nato karon mga igsoon dili na gyud basta-basta. Amen. Ang atong panahon karon mga igsoon kinahanglan nga moduol ta sa Ginoo uban ang atong pag-alagad nga matinud-anon. Dadon ko kamo karon sa usa ka tema nga nagaingon, from bitterness to forgiveness. Amen. Praise God. Hallelujah. Bitterness kining unsay tawag aning bitterness, Sister Lingling? Sa Bisaya. Ha? Kapaitan ngadto sa pagpinasayloay. Amen. Praise God. Mo to'y giingon mga igsoon tong Domingo ni Pastor Doming. Praise God nga nganong nangalagad ta sa Ginoo. Ngay mga lagad ta sa Ginoo, nay uban mosulti kay moadtog langit. Mga lagad ta sa Ginoo kay dapat lang yun nga mga lagad ta kay kuan man ta sa Ginoo, mga katawhan ta sa Ginoo, no? Praise God, mga anak ta sa Ginoo. Busa magahisguta karon mga igsuon aning kapaitan. Nagian na ba ninyo unsa kapait ang kinabuhi? Amen. Wala siguro usa ka nato diri mga igsuon nga wa kaagig kapaitan. Ang wa kasabot ani mga igsuon og kapaitan kini mga bata nga gadagandagan pa diha o. Unsa kay ilang gibati, wa pa ni sila mga igsoon. Pero kanato nga mga hamtong na diha sa pagpangalagad, adunay kapaitan nga atong nag-agian.
Normal lang yun na nga kitang tao mga igsuon na ay kapait, na ay kalisod, na ay kahayahay, na ay kalipay, praise God, na ay kasakitan, na ay balatian, na ay pagsulay, na ay problema, tanan. Amen. Pero matod pa sa pulong sa Ginoo, isalikway ninyo ang tanang kayugot, og kapungot, og kasuko. Kana ani oy, kining kayugot, kapungot og kasuko, maura man ni, pero gikuan yun siya ba? Gisulti yun siya. Og mga siningkahay, og pagtampalas, lakip ang tanang panghimaraot. Amen. Praise God. Ayaw lang mo kasuko mga igsuon kung maigo mo. Dawata ang pulong sa Ginoo kay tambal na siya. Amen. Diha padulong ang gikan sa kapaitan muadto ni sa pagpinasayloay. Gusto ba mo mga igsuon nga makapasaylo sa imong isig katao? Lipay ang forgiveness mga igsuon nagdala ni siya og kalipay sa kasing-kasing. Ang forgiveness mga igsoon nagadala ni siya og kahayahay sa imong kinabuhi. Busa gikan sa bitterness, praise God, muadto ta sa forgiveness. Busa, praise the Lord, nagaingon siya diri sa 32 mamapaunganguron. Sa mani oy? Mapuanguron kamo ang usa ngadto sa usa, mga malulot og kasing-kasing nga magpinasaylo ay kamo ang usa sa usa, maingon nga kamo gipasaylo sa Dios tungod kang Kristo. Karon dirita sa ginaingon bitterness. Nakasuway na ba ka nga nahiubos ka sa usa ka tawo tungod kay gipasakitan ka sa tungod kay nasakitan ka sa iyang gibuhat? Amen. Usar kini ka pangutana mga igsoon sa atong paghamtong o sa atong pagkaidaran na, o sa atong pagkaidad-idaran lang, di ayo lang ng tigulang. Sa atong pagkaidaran na, nakasuway na ba ka nga nahiubos ka? Ang tanan mo ingon og amen. Salamat kay nahiubos da ita. Amen. Praise God. Kay kung mahiubos ta mga igsuon, sa diha nga mahiubos ta, nasakitan gyud ta. Amen ba? Nakasuway na ba ka nga giluiban ka sa imong suod nga higala nga kaniya misalig ka? Kanang close friend ba nimo gyud, Sister Lingling ba? Unya sa ka-close friend ninyo gitrayduran ka. Grabe no? Praise God, dako ang imong pagsalig sa iyaha. Unya gitrayduran ka pag yun. Amen. Dako ang imong pagsalig nga misulti ka sa imong problema nga sekreto. Unya gitrayduran ka. Grabe, bitter jud no? O gipasakitan ka sa usa nimo kakauban sa trabaho. Amen. Praise God, kanang naatay trabaho mga igsuon, labi na naakay mga kauban nimo sa trabaho sa kauban nimo sa trabaho sa pagpamanday, kauban nimo sa trabaho sa opisina, kauban nimo trabaho sa eskwelahan. Praise God, hallelujah. Gipasakitan ka. Praise God. Hinungdong kong Sister Gingging. No, daghan kayong mga pagsulod na niya sa UPC. Daghan kayong mga kauban niyang maestra nga nagpasakit niya. Pero giagwantara niya mga igsuon. Pero diha nimo makita kung ikaw magpaubos lang gyud mga igsuon, ikaw mohilom lang gyud mga igsuon, nagyunay balos. Amen. Praise God. Wala gyoy kumo sa pagpugong sa kaugalingon, wala gyoy kumo mga igsuon, praise God, nga muhilom lang ka, dili lang ka mutubag-tubag mga igsuon, ampo lang gyud ka sa Ginoo. Amen. O sa imong classmate nga gidown ka, mga estudyante, no, gipasakitan ba mo, nakasuway ba mo nga inyong classmate mo ingon nga dili gyud ka kalampos, di ka maka-eskwela og college kay pobre kaayo mo. Wala mo ikabayad. Wala mo igasto. Praise God. Mao na mga igsuon ang usa ka tawo nga bitter sa iyang kaugalingon.
gustong mo down sa iyang isig kataw. Bitter, gusto mga igsuon, praise God, hallelujah, nga magpakaulaw sa iyang isig katao. Kining tanan mga igsuon, nasuwayan nato ni. Labi nagmagpastor ka, labaw na. Daghan kaayong musuway nimo mga igsuon. Daghang mulutos nimo, daghang mulibak nimo, daghan mga igsuon, hallelujah, ang mu down nimo sa imuhang kinabuhi. Labi nagkristohanon ka, labi nagnangalagad na kag sa tinud anay, kaniadto alagad-alagad raman to Sister Gingging. Pero karon mga lagad nagyud tag insakto. Amen. Kaya nga atong pagtulunan nagatudlo sa pagkamatarong ug pagkabalaan. Amen. Dili na ni alagad-alagad lang kundili mga lagad ta ug insakto. Amen. Abi nimo kana nga klase sa pagbati, kan mga tawo nga kusog kaayong manaway, kusog kaayong manglibak, kusog kaayo mga igsuon. Kini mga tao nga may pagbati nga ingon ni ana, delikado ni. Amen ba? Praise God. Bisan pa siguro og nagasimba no? Mga tao nga nagasimba pero aduna gihapoy mga tao nga dili nimo makumpiyansaan nga adunay pagbati nga bitterness, no? Usa kini kakamatayon nga pagbati sa imong kinabuhi. Ang bitterness kuno mga igsoon usa ni ka delikado nga kinaiya. O usa ni ka delikado kay nagpadulong ni sa kamatayon nga pagbati sa imong kinabuhi. Dili ka siguro aware pero usa sa nakadamage sa imong emosyon, no? Praise the Lord. Kini usahay mga igsoon bisan pag Kristohanon siguro ta, nagiging siguro ta usahay makahuna-huna ta og dili maayo. Mo nang matag adlaw mangayo tagpasaylo sa Ginoo. Kung unsa man ang atong nakita mga igsoon nga wala ta kaangay niya gusto nga wala ta nakaangay o makasaway ta mga igsoon, praise the Lord, mo nang giingon sa pulong sa Ginoo nga matag adlaw mangayo tagpasaylo sa Ginoo. Bisan na tag mga Kristohanon mao bitaw ni usahay nausay mga tao nga makaingon mga Kristohanon manunta o para sa dito sa Jincon nahitabo gyud ni mga igsoon. Karon ang bawal dito sa Jincon, ayaw pagdala og tubig nga maglagkag aqua plus o kanang kuan. Oh, bawal na didto. Kinahanglan imong iyabo ang imuhang tubig didto sa kining transparent nga sudlanan. Oh. Karon naamay nakalusot. Kaya nag-ingon man siya nga, sige lang, nag-ingon siya sa security nga, sige lang sir, kay ibilin lang nako dito sa tindahan, dili lang nako isulo dito sa gym, dito sa binyo. Karon mga igsuon, kay wa man na niya gibilin, gidala man gyud na niya dito mga igsuon sa gym. Karon gisundan gyud siya sa security. O gikuha ang iyang aqua plus, og naingon ang security. Tinud-anay man ka ning inyong pagpangalagad nganong naa pa may batasan lagi nga ingon ani. Oh. Amen ba? Mao na mga igsoon, praise God, usahay kining pagpamakak usa ni sa mga bitterness. Amen? Usa ni sa mga butang nga makadaot sa atong emosyon. Usa ni sa mga butang nga makadamage sa atong kaugalingon, sa atong espirituhanong kinabuhi. Mawala na ang personality isip nga usa ka Kristohanon. O dito gyud mga igsuon. Matud pa sa akong igsuon nga nagrelate sa akoa kay naminaw man siya, kay isa man siya sa mga aser mga igsuon, ingon siya ako ra gyud na ulaw. Kay giingnan gyud sa security, mga Dios nun mangkaha mo. Ngano man nga ingon man ani mamakak man lagi ka. Busa bantayan di ay nato ni nga mga butang kay usa ni kakadelikado mga igsuon. Praise God, muhambin ni og pagbati nga mo-damage sa ato ang kinabuhi. Mo-damage sa atong emosyon. Praise God. Kini pong ginatawag mga igsuon nga
resentment, kini bitaw magbalik-balik sa imong hunahuna ang mga kasuko, na akay nakasukaan nga tawo mga igsuon nga murag dili nimo mapasaylo tungod kay ang iyahang gibuhat dili jud basta-basta, no? Dili jud makaon sa imong ginhawaan ang iyang gibuhat. Unya magbalik-balik sa imong hunahuna nga nasuko ka sa iyaha, nayugot ka sa iyaha, napungot ka sa iyaha, mo'y nagdumot ka mga igsuon. Praise God. Labi nagmakita nimo siya sa personal mga igsuon, maguba imong mood. Di ba, Sterling Ling? Kanang mahiubos ka sa usa ka tawo nya makita nimo siya, maguba imong naw na anasad ni o. No? Praise God. Makadaot na sa atuang emosyon, makadaod na sa ato ang kasing-kasing ug hunahuna. Amen. Normal ang tao mahiubos ug masuko. Pero nagingon ang Bible, ayaw pasalupi sa adlaw ang imong kasuko. Amen. Amen. Ingon pa sa uban mga igsuon, patrabahoa lang ko, ay lang kog suguang nga mopasaylo ko. No, garbo na gyud na mga igsuon. Amen. Nagaingon ayaw pasalupi sa adlaw ang imong kasuko. Unya dugay nimong gitipigan pila kasalop sa adlaw ang miagi. No? Praise God kung masuko ta mga igsuon. Tama lang gyud sa hapon. Pagkaugma ayaw na. Nay ubang mag-asawa mga igsuon nga kung maglalis hinimanaway tingugay. Nya, unsa man ang klase mga igsuon, no? Hallelujah, nakaagi man gyud ko anak mga igsuon pero dili ko katulog kung dili ko motingog, no? Mo na nga dili gusto sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing tudloan nato sa pagdumot. Dili gusto sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing adunay kasuko. Dili gusto sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing mga igsuon, praise God, adunay kapungot. Praise God. Usa siya ka-unhealthy sa pagdamage sa imong emotion. Unhealthy siya mga igsuon. Dili siya maayo mga igsuon nga magkinabuhi ta nga adunay pagdumot. Magkinabuhi ta mga igsuon, mismo sa akong kaugalingon, dili na ko iadto sa lain. Kana bitong himuan ka mga igsuon og dili basta-basta, praise God, nga paglait, no? Praise God. Dili man ako mga igsoon ang gihimuan, pero gihimuan labi na ang imong pamilya, imong anak, imong apo. Praise God. Himuan og dili maayo, murag maapil ba ka sa imong emosyon mga igsoon nga nakaingon ka, ngano man ni, ngano giingon ani man ni, no makapangutana ka sa imong kaugalingon. Pero ang pulong sa Dios nagasulti kanato nga unhealthy ni siya nga klase sa kasing-kasing. No? Kana magsige tag dumot, magsige tag kaligut-gut, sige tag kasuko mga igsuon. Praise God. O kini nga maong klase mga igsuon, kung mapasagdan nato ni sa atong kinabuhi, mulala ug muhimong kanseros. Amen? Ang pagtipig og kasuko gamay ray hinungdan, apan bidako kini tungod kay imo mang gitipigan sa imong sulod. Ayaw gyud pagtipig og kasuko. Nay uban mga igsuon tamnan tag gyud kag kawayan. Ayaw gyud ana mga igsuon. Kay kung madugay ra ba gyud ni mamatay ning kawayan hangtod ba sa kamatayon, tamnan nimo mga igsuon og kasuko ang imong isig ka tao. Tao ka, tao pug ko. Amen. Praise the Lord. Mudako kini og mulala og mahimo kining pagdumot. Mahimo siyang kanseros, mahimo man siya mga igsuon og dumot na, og muhimo ng seryoso nga problema sa imong emosyon. Dili ka nakatulog, bisan pagbaghayang magtakilid mo abo mga igsuon, dili ka nakatulog tungod mga igsuon sa maong problema. Ang imong mental ug ang imong spiritual life mga igsuon, wala na nagkadimao. Labi na sa imong panglawas, mahugo ka tungod ana nga pagbati. Amen. Adunay mga tao, mga igsuon, nga dibdibon jud niya ang problema, dibdibon niya ang kahiubos. Naagi po na nako mga igsuon. Amen. Agi nako na. Mabitaw na nga, nalipay ko, nga nagsamtang nagtuon ko ani mga igsuon sa maong wali,
Nalipay ko kay nakaagi ko ana mga igsoon, grabe gyud nako, hugo, payat. Praise God. Di ko mukaon tungod mga igsuon sa dako kaayo nga problema. Pero sa diha nga niampo ko sa Ginoo, Lord, kuha kining mga kasakit sa akong kasing-kasing. Kuha kining mga kahiubos sa akong kasing-kasing. Kuha kining mga pagdumot ug kasuko sa akong kasing-kasing. Kay dili ko gusto o Dios nga kini magapabilin. Kay mamayat jud ka. No? Usahay ang uban nga dili ka agwanta. Praise God. Kung dili ka kaagwanta mga igsuon, mao na ginaingon nga malustrid ang imong panghuna-huna. Amen. Praise God. Bantayan nato ni mga igsuon, mga Kristohano naman ta, kung moabot man gani nato ni mga klase nga pagbati mga igsuon sulod sa atong kasing-kasing in town, muampo ta sa Ginoo nga Lord, tabangi ko. Kuha kining naa sa sulod sa akong kasing-kasing. Kuha kining kasuko, kuha kining kayugot, kuha kining pagdumot Ginoo. Kay dili ko gusto Ginoo nga mahilayo kanimo. Malayo man gyud ta sa Ginoo. Labi na sa imong panglawas mahugo ka. Moingon ang uban nga nganong naghugo man na siya, nganong namayat man na siya, kay imo bang gitipigan mga igsuon ang sala ug ang kasuko diha sa imong kasing-kasing. Sama ra sa sakit mga igsuon. Nagbalatian ta, moadto tag doktor, magpadoktor ta, magpadoktor ko, ingon ani ang akong sakit. Girisitaan ka sa doktor, unya imo dayong giinom mga igsuon, imong giinom ang maong mga tambal nga girisita sa doktor. Ug didto mga igsuon, naningkamot ka nga maayo ka, pero mao lagi na ang hinungdan, praise the Lord, nga nilala na ang imong balatian. Ingon ni ana mga igsuon, dili lang pinaagi sa atong lawas, pero ang atong espiritual, kung dili ta kabantay, ang atong pagpangalagad, kung dili ta kabantay, na atay gitaguan nga kasuko, atay gitaguan nga kapungot ug pagdumot sa atong isig katao, dili ka na maayo samtang nangalagad ta og Ginoo. Amen. Daghang pangutano, ngano man ang tao masuko? Ngano man ang tao mahiubos? Ngano man ang tao mutipig magkasuko? Praise the Lord. Kay ngano man kanang bitterness mga igsoon, praise God. Kining mga kapaitan sa kinabuhi, nagaingon diri number 1, we feel satisfied our resentment, no? Masatisfied ta kung maingon siya nga, kana kay sala man ginaniya, mao na. Nya ikaw nga nagsulti mga igsuon, mura bayag dili pud makasasala. Di ba? Praise God, dili ta mo judge sa tao nga siya nakasala na gyud mga igsuon. Kay dili wala pud ta kahibalo, basig unya mga igsuon nga mo judge ta sa iya, niabot pud ang pagsulay sa atong kinabuhi, mga tentasyon sa atong kinabuhi nya kita mismo makasala pud. Mao nang dili di ay pwede mga igsuon nga mo judge ta sa mga tawo nga nangapakyas, mga tawo nga nakasala mga igsuon. Praise God. We feel satisfied our resentment. Kining dunay tay kasuko sa usa ka tawo, diha nato gitaguan ang atong sala, no? Nakasala na di ay ta mga igsuon sa pag-judge diha kaniya. Busa unahon natong kasuko, mao na kining tawo nga maoy nakasala mga igsuon, mag-una-una man nagkasuko, no? Praise God. Labi nagbayang ka nga kahibalo na siya nga na siya sala, pero mao pay mag-una-una og kasuko. Mao pay magyaw-yaw. Mao pay musuko nga ikaw bitaw, ana na siya mga igsuon. Pero nagaingon siya mga igsuon, praise the Lord. Unahon natong kasuko, unahon og kasuko aron ang atong pilyor matabunan og didto ta masuko sa usa ka tawo nga ma-feel nato nga justified ta nga wala tay sala. Og siya maoy sad-an kay siya ang sad-an kay siya atong nahiubsan. Piling siya nga walay sala, no? Kining tawo nga mag-una-una og kasuko. Praise God. Mao hinuunay nakasala. Pero kita mga igsuon, praise God, hinumduman nato nga bantayan nato ni para sa atong istorya ng usa ka bata
nga nakasala, napatay niya ang pato, nakitaan sa iyang igsuon, nahimo siyang ulipon. Praise God sa iyang igsuon. Tungod kay nakasala siya, sigig yun niya kwan. Ang pato hinumdumi mo nang wala siya trabaho, sige lang siya sugo sa iyang manghud mga igsuon nga mao iyang patrabuhon. Feeling satisfied. Amen? Number 2, it makes feel superior. Amen. Grabe, ka-superior. No? Mas maayo ko kay wala ko'y sala. Kining tao nga mo ingon walay sala. Ingon ba ya ang Bible, no? Praise God. Kung siya mo angkon nga walay sala, baka kun siya. Amen. Mas labig yung itong muangkon na lang tangdaan. Amen. Muangkon ta nga makasasala ta. Gipakamatyan manggani ta sa Ginoo. Sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo kay kitang tanan makasasala walay usa nga walay sala. Praise God. Pero nganong naa may tao nga superior sa iyang kaugalingon nga moingon wala ko'y sala wala man ako naawaya ba? Wala man na ako gisumbag ba? Praise God. Na ako anak mga igsuon, bagura ko gichatan ana. Wala man na ako giaway. Wala man na ako gibastos. Praise God. Kini di ang tao nga masayop mga igsuon. Grabe mo panalipod sa iyang kaugalingon. Mauingon pag yun nga, bisan pag mamatay ko, wa gyud ko'y sala. Praise God, maunay bitterness. Bitter nga tao mga igsuon. Mas maayo pa ning maghilom-hilom lang kay kabalo pa mo hinulsol sa ilang sala. Amen. Usahay mahimo kini nato nga habit nga moingon ikaw ang naay sayop. Ikaw manggod na manggod kay sayop. Ako wala ko'y sayop, ikaw na kay sayop. Praise God, maunay mga tao mga igsuon nga mga superior. Dili ako ang superior nga tao nga moangkon nga dili masayop. Grabe po mga igsuon, no? Kining mga taong garbuso mga igsuon, dili ginabangkod og sayop. Mura ba ka ng uwak ba nga nitangag na siya og kanang piso manok nga naglupad-lupad mo ingon ra gihapon wa. Di ba? Importante kanato isip nga nangalagad sa Ginoo. Praise God, kung naaman tay mga sayop, aduna man tay na failure sa kinabuhi, aduna man tay sala sa atubangan sa Ginoo, ang importante mangayo tagpasaylo. Amen. Praise God. Ikatulo, when join our resentment, mahimo nga habit nato ang dali makita nga pen. Kanang malipay bitaw ta nga kana siya kay naguol kay nakasala manggod na. Mo na naghilak na siya kay nakasala man na. Diba? Praise God. Hinumduman nato mga igsuon nga ang pagpangalagad sa Ginoo dili ni pataasay, dili ni pagarbuhay, dili ni mga igsuon, praise God, pakuntisay, kundili paubsanay. Amen? Kanang mahiubos ta mga igsuon, praise God, kapila man mo nahiubos, kadaghan na. Pero kini kahiubos nato mga igsuon, ato lang iampo sa Ginoo. No? Ug makita ang sayop kung dili magbantay, kining resentment, kining minor nga kahiubos nga atong gitaguan sa atong kasing-kasing, mga minor nga kasuko, kung dili magbantayan ug dili maagapan ug dili nimo makuha sa imong kasing-kasing, muhatod kini sa usa ka attitude nga bitterness. Amen. Muhatod gyud ni sa attitude nga bitterness. Nya dili man gyud maayo nga Kristohanon ta natay attitude nga bitterness. Ang tao nga bitter may pait nga kinaiya. Amen. Praise God. Hallelujah. Dili ta gusto nga mubalik ang Ginoo mga igsuon nga naatay kinaiya nga bitterness. Dili ta gusto mga igsuon nga pagbalik sa Ginoo, praise God, mawala ang atong focus sa pagpangalagad. Dili ta gusto mga igsuon, praise God, nga mubalik na ang Ginoo magpabilin ta, praise God, nga adunay kasuko sa atong isig ka tao. Move on. Ilit go na to na. Praise God.
Kung siya may nagbuhat og sala mga igsoon, problema na niya, responsibilidad na niya nga mangayo siya pasaylo sa Ginoo. Kay ikaw nga iyang gipasakitan, praise God, hallelujah, pasaylua pod siya sa iyang mga sala. Matud pa diri, kining tao nga adunay pait mga igsuon, kapaitan sa kinabuhi, unhappiness, walay kalipay. Ingon nila kung wala kay kalipay, wa da puday kay kaligo. way kaligo, way kalipay. Walay joy sa kinabuhi, way kalipay. Sige na lang og kasuko. Sige na lang kasuko. No? Praise God. Ako sa akong kaugalingon ay panahon ingon anak mga igsuon. Pero makarealize ko, Lord, aragon nga nung masuko magyud ko pirmi. Labi na ning akong mga apo nga magsigpabadlong mga igsuon, mga dagkog tingog, ganinang buntag mga igsuon. Gisulay jud ko, muwali ra ba kuron nga dili masuko. Nanganong nasuko naman po ko. Praise God. Mo nang mangayo kita dayeg pasaylo sa Ginoo. Kini bitong nakabantay na mo mga nanay. Kana bitong imuhang mga gamit, imong giatiman, imong gitaguan sa parador. Nya karon kay nag-birthday man, mugawas to tanan. Pag panghipos na nimo, di na kumpleto, nangawala na. Nawagting na nga uban, labi tong sudlanan og sudan, nangawala na. Unya, ikaw nasuko na ka, asa man to padulong. Kato bitong pag Thanksgiving na to, ang kasirula nako. Gipalit to nako 1,000. Taklob na lay nabilin. Sige yung balik-balik sa akong una-una sayang ato Isa ka buok 1,000 inawala pag yun. Kung magsige kong kasukuan magbalik-balik yun sa akong una-una, magbalik-balik yun. Sayang yun ato Basta pa niya. Naingon na lang ko sa akong kinabuhi, Lord. Nag-ampo ko mga igsoon, nag-ampo ko. Ginoo, kato nga akong kasirula ba? Mahal pagpalit na ako. Praise God. Ukay-ukay lang to nga kasirula. Mahal to isa ka buok 1,000. Kanang magbalik-balik ba nga kinsa jud kahi nagdala ato. Praise the Lord. Nag-ampo ko sa Ginoo, Lord. Di na ko masuko be. Ibalik lang tong kasirula. Pagkasunod adlaw mga igsoon, nakita na ko ang kasirula. Praise the Lord. Dili yun ay maayo nga magsigitag kasuko. Kadili na nato makitaan. Pero giampo day nato sa Ginoo makitaan ra. Mao tay mo Sister Gingging. Gusto nimo may gani kay wala ka nasuko ka ato wala to padayo na. Praise God. Mao na mga igsoon. Ayaw kasuko paghuman sa pista o paghuman sa birthday, nawala tong mga butang, ay nalag kasuko, ampo na lang na sa Ginoo. Kay pagkataon-taon na ay maingon, ayo, iuli na ako ning kutsara. Iuli na ako ning tupperware nga akong gisudlan og gumba. Dito na nimo mailan nga nagdala sa gumba. Mo ni mga igsoon nga ikalipay ra gyud nato ni atong pagpangalagad. Nay uban magyaw-yaw. O asa man tong sudanan sa akong mga kuan diri, mga tupperware nako nangawala man, mga plato. Apil ang kutsara gikaon siguro kay wala naman. Praise God. Mo na mga igsoon na ara gyud ni sa atoa kun unsaon nato pagdala ang atong kaugalingon. Amen. Praise God. Kinahanglan nga naatay peace of mind. Praise God. Hallelujah. Kinahanglan kung naamay mga butang nga magbalik-balik sa atong hunahuna, mubuo na lang ta. Labi nang makita nimo ang tao nga imong gikalagutan, mausab na pud imong mood. Imbes nga gusto na ka magbag-o, gusto na ka mga igsoon nga di na mo dumot. Pagkakita nimo mga igsoon, praise God. Ako usahay mga igsoon, moingon kog Jesus name. Akong review ko, mabalik ganin sa akong huna-huna ko, di ba? Jesus name, wala mo lugar sa akong kasing-kasing. Mga igsoon, dili lalim nga mahimutang Kristohanon, mga igsoon. Pero mo na tambag sa Ginoo, praise God, nga dili ta magdumot, praise God, dili ta masuko, mga igsoon. Kaya ang pagdumot, mga igsoon, ang kahiubos,
bugat kini sa atong feelings. Amen? Nya, pakatawon ni mo ning tao nga sigig kasuko. Praise God, lisod pakatawon ning taong sige rag kasuko. Ingnon pa ka, oh, nganong katawa man mo. Dili ta makarelate mga igsuon sa maong mga kinaiya. Kunya kini nga klase mga igsuon usa ni ka virus kining magsigira tag kasuko, mga bad spirit na. No? Praise God. Ya, kung aduna na gani virus mga igsuon sa atong hunahuna, diha na moabot ng kaluya ug dili na moabot ng kaluya, dali na maluya. Unya mao ning ginaingon kung sa lawas pa nato, kung magsige daw tag kasuko, maluya na ta ang atong immune system, dali lang ta magsakit og atakihon ta sa virus, no? Daghan ng sakit na heart failure, tanan ng mga igsuon. Praise God. Para sa tong LM mga igsuon. Ingon pa ni Ma'am Dona, "Ti, ngano man ka nga murag wa may kasabot sa imong dagway." Ingko ani manggod pasabton ta mo. Nag-order sila litson. Karon na anang baboy dili nila dayunon. Kay kining mga ubang pong mga mag-order nya dili dayunon, naingon man tong among giingnan nga ako ano na lang na pastora, atoan na lang inyuhan na lang ng litsonon niya ibaligya. Kini mga igsuon kanang sa emosyon nato ug dili ta kabalo mo dala mga igsuon. Ang dagway pud nato ba kay mo sabay pud sa atong gipangbati. Busa pasalamat ta sa Ginoo kay nakristohanon ta, dali ra ni makuha mga igsuon kay muampo man ta dayon. Amen. Mao ra gyud na mga igsuon. Nakahinumdum ko sa una mga igsuon na naay kamansi diha sa tubangan simbahan. Karon medyo nahiubos ko ba? Nahiubos ko. Sige kog dughit sa kamansi, sige kog dughit. Pero na ako gihuna-huna nga tao, nga nahiubos yun ko niya. Sige kog dughit, na unsa man na hinuon pagdughit na ako mga igsuon. Ang dughit nahulog yun diri sa akong dughan. O nakaingon yun ko, Lord, pasayloang. Kanang gahuna-huna balang gani tano, nga nga kanang nasukutan, nga huna-huna pa lang ta. Praise God, kabalog yun ang Ginoo ana. Mo nang diha dayon, ato dayon ng hinulsulan. Amen? Praise God. Hallelujah. Busa, may usa ka taong psychologist mga igsoon, ang pangalan si Simeon. Tao nga, dali ra siyang namatay. Kaya ang iyang kinabuhi, usa siya ka taong bitterness. Namatay, wala kay amiga, namatay siya nga pulos lang, kahiubos ang iyahang naa sa iyahang huna-huna. Praise God, daghan siyang tao nga gikalagutan. Unya, praise the Lord, walay kalipay ang iyang kinabuhi. Basta naa kay bitterness, dili nimo ma-enjoy imong life, no? Kung naa kay kapaitan sa kinabuhi, dili nimo ma-enjoy. Praise God, dili kanang mukuyog-kuyog ka sa mga tao nga hingatawon. Di ba? Na magitaw nga gamay lang mo agik-ik dayon. Na ikaw nga walay kalipay, magsige ra kag tan-aw, wala gyud kay kalipay. Praise God. Busa dili gyud ni maayo mga igsoon. Kay ang tao daw nga walay kalipay, bisan daghan pa kag blessing, dili nimo ma-enjoy tungod sa bitterness. Amen. Bitterness mo epekto kini sa hunahuna og ang kasing-kasing tungod sa espiritu sa yawa. Lisod sa ilaha ang pagpasaylo, lisod ang pag-angkon sa sayop, dili makapaubos. Adunay mga tao nga bit-bit gihapon nila ang ilang kapaitan. Amen. Kanang pagbalik-balik sa hunahuna nga wala siya'y sala. Wala ko'y sala, oy. Di yun mo angkon. Hangtod karon aduna sila'y hiubsan, no? Mga igsuon, kung naatay gikaubsan nga igsuon, dali ra kaayo na. Ang uban kay di naman mo simba kay na ako gikahiubsan sa simbahan, simba ta. Unsaon niya pag uli ang inyong relasyon kung magpalayo ka. Amen?
dili mawala sa ilang hunahuna, dili malipayon. Bitterness affects our personality, muipikto ni sa atuang personalidad. Kung doon natay kasuko, mausab ang atong personalidad. Dili maayo ang mood, hangtod nga dili na magmalipayon. Kung magsige daw tag kasuko, gipasakitan daw nato ang atong kaugalingon. Amen? Kita ray nagpasakit sa atong kaugalingon. Praise God, hallelujah. Tungod sa pain, nga imong gibati, madamage ang imong huna-huna, ug ang tao nga imong gikasukan, wala ra sa ilang hunahuna apan ikaw nga problema, pasagdi sila kay naa sila atubangon sa Ginoo. Pasagdi sila. Problema na nila nga magsigi sila og pamantay. Problema na nila nga sige silang panglibak. Problema na nila mga igsoon kung unsa ang ilang mga sayob. Basta ang ato, kabalo ta mo pasaylo. No? Praise God. O kabalo po ta mo hinulsol sa atong mga sala. Busa mo ning giingon, ang bitterness affects our relation with God. Bitterness affects our health. Bitterness affects our mind. O mo epek po ni sa atong personality. Daghang mga Kristohanon nga wala na sa simbahan tungod sa mga dili maayo nga mga panghuna-huna. Pulos lang kahiubos, pulos lang kasuko. Praise God. Ayaw ka open kay kitang mahiubos man, ayaw pagtuguti nga mahiubos ka sa tao. Atong hisgutan nga mas aware ta sa virus sa atong spiritual life. Kini atong pagpangalagad spiritual life ni, no? Kinabuhi ni nato atong giampingan tungod kay naa na ta sa spiritual life. Nganong mosimba ta mga igsoon tungod kay maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Nganong mosimba ta mga igsoon para malipay ang atong kalag. Praise the Lord. Ang pag-ampo diri sa Lucas kapitulo 11 versikulo 4. Palihog ko Sister Jobela, the way to prayer. Nganong gitudluan ta sa Ginoo kun unsaon nato sa pag-ampo. Luke 11:4. Praise God. Kay kining mga kinaiya mga igsuon nga nagpabilin lang gihapon kanato kinahanglan nga ato ning kuhaon. Lucas 11:4, og pasaylua kami sa among mga sala. Kay kami gayud usab nagapasaylo man sa tanang nakautang kanamo. Og ayaw kami itugyan ngadto sa panulay. Mao to mga igsuon, kung nakapasaylo ka, pasayloon pug ka mga igsuon. Sa 5 padayon. Og siya miingon kanila, pananglitan usa kaninyo nga may higala, muadto kaniya sa tungang gabii ug moingon kaniya, migo pabayloar ako og 3 ka tinapay. Sige daw padayon. Kay nahiabot kanako ang usa ka higala nga nagpanaw og wala gayod ako'y ikadulot kaniya. Kanang mga pag-ampo nato mga igsuon nga mga itagpasaylo unya naay mga tao nga moduol sa atua nga mga ayog tabang mga igsuon aduna tay kasing-kasing nga mutabang og muhatag kanila mga igsuon sa mga butang nga ilang mga panginahanglan. Og nagaingon siya di og pasayloa kami sa among mga sala kay kami gayud usab na nakapasaylo sa tanang nakautang kanamo og ayaw kami itugyan ngadto sa panulay. Sa atong prayer part mga igsuon, sa atong part nato, sa atong mga pag-ampo, ang pagpangayog pasaylo sama sa pagpasaylo sa mga sala kanato, kung dili ta makapasaylo nila, dili pud ta pasayloon sa Ginoo. Amen? Kung dili daw ta makapasaylo sa nakasala kanato, dili pud ta pasayloon sa Ginoo. Amen? Kay ang Ginoo mga igsoon nakapasaylo man gani kanato. Kita pa ba dili makapasaylo sa tao lang? Tao ra gani na no. Gani ang Ginoo mga igsoon, praise God. Hallelujah. Naingon si Pedro ngadto sa Ginoo, Ginoo kapila man ako pasayloon ang akong igsuon nga nakasala kanako. 7 times ba? Ingon ni Pedro, dili Pedro, 70.
times 7. Kung sa ato pa, walay tinutuban nga pagpasaylo. Amen. Praise God. Kung nakasala man mga igsuon, pasayloon. Dili kay tamna nato og kawayan. Amen. Kanang muipik ra ba gyud ni kining nakasala ta mga igsuon o na failure ra ba ta o nakalapas ta mga igsuon. Nya dili gyud ta mo pasaylo. Praise God. Muipikto na sa atong lawas mga igsuon. Nagadala lang ta pirmi og bugat lang gihapon sa atong kaugalingon. Matod pa sa pulong sa Ginoo kung muhalad ka sa imong halad padulong sa simbahan, nya mahinumdum ka nga nahinumdum ka nga nakalapas ka sa imong igsoon, ibilin sa na imong halad. Ibilin sa na diha balik og adto sa imong igsuon pangayog pasaylo. Kung pasayloon ka, human sa pasaylo sa imuha, pwede na nimo kuhaon ang imong halad ug ihalad sa Ginoo. Kay basig sa imong paghalad, walay blessing na. Nga naa kay pagdumot, naa kay kasuko, naa kay kalagot mga igsuon. Bisan pag milyon na ang imong gihalad sa tubangan sa Ginoo, pero aduna kay kasuko, wala nay blessing. Pero sa diha nga imong gipasaylo ang imong isig katao mga igsuon, may balik ka og imong gihalad, didto mulihok ang Ginoo og blessing nga imong madawat. Lihok ko na sa Ginoo kay nakita man niya ang imong kasing-kasing nga aduna day kay kasing-kasing nga mapanasayloon. Pero unsaon man mga igsoon nga aduna magyud tao nga di gyud kapasaylo. No? Praise God. Hallelujah. Busa bantayan nato mga igsoon sa atong kaugalingon. Once nga kita nangalagad na Ginoo, praise God, mulihok ang gahom sa Ginoo. Mao bitaw nagkinahanglan tag Holy Ghost. Mao bitaw nagkinahanglan tag Holy Spirit. Kay kanang Holy Spirit, mao manay mo tudlo nato. Mo'y mo dikta sa atong huna-huna nga moingon, pasayloan na siya. Praise God. Wala man gani kinutuban ang pagpasaylo sa Ginoo. Kita na ba mga igsoon nga tao lang ta? Amen. Benefits of forgiveness, tun-an nato unsaon ang pag-forgive. Kay ang bit-bit, kay ang bitterness usa ka sintom nga wala pagayod kapasaylo, kasuko, kapungot og pagdumot, tun-i ang pagkalimot totally. Amen? Totally mga igsuon, praise God. Kalimti ng tanan, ilitgo ng tanan, praise God. Move on na sa imong kinabuhi. Kinsa man ang tao nga nakapahiubos sa imuha, iampo lang siya sa Ginoo. Benefits of forgiveness will make you free. Oh, may kagawasan na ta. May kagawasan na ta sa pagdaig sa Ginoo. Praise God. Kaya nayuban mga igsuon, nagdaig ka sa Ginoo pero naa kay kasuko mga igsuon dili pod maayo. There's freedom in forgiveness. Aduna natay kagawasan sa diha nga makapasaylo ta. Kung ang tao nakasala nimo, ilan ang responsibilidad sa Dios. Amen. Dako silang tulubagon sa Dios kung sila nakasala nimo. Kung ang tao makasala nimo, ang imong responsibilidad mao ang pagpasaylo. Amen ba? Dili nato responsibilidad ang pagdumot ngadto kanila. Dili nato responsibilidad mga igsoon ang pagkasuko, ang pagkayugot ngadto kanila. Apan gitistingan rata sa Ginoo sa atong kaugalingon. Kung kabao bagyod ta nga mopasaylo kanila. Kinabuhi nga dili nato malimtan pero kinahanglan ilitgo nato. Iampo nato sa Ginoo nga ang Ginoo sila ang Ginoo magaampo ta sa Ginoo nga nagmagaingon, Ginoo ako silang gipasaylo. Sakit kaayo pero alang igig up og itugyan sa Ginoo. Kay dili nato responsibilidad ang pagbag-o kanila. Ang Ginoo gayod iampo para dili ta ma-stress. Iampo nato sa Ginoo para dili ta ma-stress. Dili ta gusto maguba ang atong focus. Dili ta gusto mga igsoon, praise God, nga mga lagad ta sa Ginoo nga puno lang gihapon ta og bitterness. Itugyan nato sa Ginoo ang tanan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sama sa nahitabo ni Job mga igsoon. Si Job, praise God, daghan siya mga kabtangan. Daghan ang mga ari-arian na ngawala, ang iyahang pamilya, iyang mga kabataan na hurot og kamatay. Ang iyahang mga karniro na hurot og kamatay. Ang iyahang
pinuyanan mga igsoon tanan nahurot mga igsoon ang ari-arian ni Job. Apan sa diha mga igsoon nga si Job adunay mga higala. Praise the Lord. Ang higala ni Job mga igsoon gikondim siya. No? Kanang gikuan siya nga Job. Daghan ang mga istorya nga gisulti ngadto kaniya. Praise God. Pero si Job mga igsoon sa diha nga nangayo siya pasaylo sa Ginoo ug nagsulti siya tinuod mga igsoon ug iyang giampo ang iyang mga higala didto nabalik ang doble nga blessings kang Job. Amen. Praise God. Hallelujah. Ang unang mga napundar ni Job nga mga bahandi nangawala tanan. Praise God. Tingali ang hunahuna si Job sa man kataong matarong. Gisulayan siya sa Ginoo. Nangawala to tanan. Ug samtang diha na mga igsoon nga giampo niya ang iyang mga higala, didto siya gipanalanginan. Kung ang aduna man kay kasuko sa maong tao, iampo siya para ka panalanginan. Amen. Muampo ka, Lord, pasaylua siya kay wala pa siya kasabot sa imong mga pulong. Pag pasayluon ako siya Ginoo, pasaylua pod siya sa iyahang mga nahimo nga rika nako. Busa sa Matthew 5:24, biyai ang imong halad. Mao to biyaan ang halad. Adtua didto mga igsoon pangayo ug pasaylo. Praise the Lord. Hallelujah. Kay kung magpabilin ta sa sitwasyon nga aduna tay pagdumot sa usa ka tawo mga igsoon, nagpabilin ang atong hatred ngadto kanila. Praise God, walay pulos ang atong pagsimba. Walay pulos ang atong pagpangalagad. Pero kung atong ilitgo ang tanan, mangayo tagpasaylo, mulihok gayud ang Ginoo ug magpakita sa iyang milagro. Amen. Manglihok ang Ginoo mga igsoon. Matud pa sa Jeremiah 33:3, call unto me and I will answer thee. Ug ipakita nako ang dagkong mga butang nga wala pagyud nimo hibalui. Amen. Forgiveness is give blessings to our life. Hallelujah. Abi nimo ang blessings katulang sa mga taong pitpol. Abi nimo ang blessings katulang mga tao, praise God, nga nagatabang sa buluhaton. Abi nimo ang mga blessings para lang sa mga tao, mga igsoon, praise God, nga matinud-anon. Apan di ay ang blessings para sa mga tao nga mupasaylo sa iyang isig katao. Amen. Palakpakan nato ang Ginoo mga igsoon. Praise the Lord. Hallelujah. Alang sa tao mga igsoon nga mohinulsol diha sa atubangan sa Ginoo. Kay nagaingon siya, blessing in disguise. Amen. Humanihog, gikondim ang iyang higala. Praise the Lord. Gipasaylo ni sa Dios si Job ug ang iyang mga higala, praise God, iyang giampo, nabalik ang iyahang mga panalangin. Giduble sa Dios. Ang tao nga may mapanisayloon nga kasing-kasing mga igsoon, kalipay kana si Ginoo. Apan ang tao nga unforgiving spirit, close kaayo ang imong heart sa blessings gikan sa Dios. Pero kung imong ablihan ang imong kasing-kasing to forgive one another, ang Diyos mulihok para nimo nga mag-aabli sa mga blessings para nimo. Mo na hinungdan usahay purti natong inampo mga igsoon, Lord, taga ikog panalangin. Lord, tubaga ang akong mga pag-ampo na ami plano sa kinabuhi. Lord, tabangi kami, Lord, sa among mga buluhaton nga muuswag. Lord, tabangi mi nga makatrabaho mi. Praise the Lord, para sa among panginabuhi. Close na para sa Ginoo kung aduna kay taong gikahiubsan. Praise God. Close na mga igsoon para sa Ginoo kung naa kay taong gidumtan.
Busa ilitgo na ang tanan, move on na sa imong pagkakristohanon. Kay moabot na ang dubling blessing sa imong panimalay. Moabot na ang dubling nga mga panalangin, material man, spiritual man, mga igsoon. Moabot ka na sa atong panimalay. Kung atong ilitgo ang tanan natong mga kahiubos, ilitgo nato ang tanan natong kapungot o kasuko. Praise the Lord, hallelujah. Himoa nga magmalipayon ka, mga igsoon, diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Himoa nga makita ang himaya sa Ginoo sa imong kinabuhi. Praise the Lord. Si Joseph, mga igsoon, is the dreamer. Joseph is the dreamer, no? Kini si Joseph, mga igsoon, pwede nga masuko siya sa iyang mga igsoon. Kay dili lalim ang gihimo sa iyang mga igsoon. Bata pa siya kaayo, tungod kay si Joseph, pinalabi man sa iyang ginikanan, nasina ang iyang mga igsoon. O giplanuhan sa iyang mga igsoon, nga ilabay nila dito sa balon nga uga. O nagpatay sila og usa ka mananap, nga ilang gibutang sa sinina o sa jacket ni Joseph na hinimo sa iyang amahan. Maukad to ang nakabiter sa mga igsuon ni Joseph tungod kay si Joseph gitahian og usa ka sinina sa iyang amahan. Praise the Lord. Og didto ilang iplanuhan nga ilang gilabay dito sa balon. Og didto gipakita nila ang katong jacket nga gihatag sa iyang amahan, nga giingon nila ngadto sa iyang amahan nga si Joseph patay na. Pero mga igsoon, praise God, samtang adunay mga taga-Egyptian nga miagi nga nagiyuntong ang iyan yang sa niya ka igsoon nga dili nato patyon. Ato lang siyang ibaligya didto sa Egypt. Moto ilang gikuha si Joseph o gibaligya sa Egypt. Og didto mga igsoon, praise God, midako si Joseph didto sa Egypt nga nagatrabaho sa mga bugat nga trabaho. Dili basta-basta. Siguro kung makaingon ta si Joseph nag-edad og 15 anyos, 14 anyos, o unsa baka 13 anyos. Unya kana nga bata mga igsoon, praise God, dili pa na pwede nga mo trabaho og bugat. Og didto mga igsoon, si Joseph, praise the Lord, nagdako sa Egypt. O dito siya nagpuyo sa balay. Kinsa ganito? Potiphar, no? Dito siya nagpuyo. Unya tungod kay si Joseph nahimo namang hamtong nga ulitaw, naibog ang asawa ni Potiphar. O dito mga igsoon, praise God, gipasangin lang siya nga girip niya ang asawa ni Potiphar. Sa wala niya buhatang nga sala mga igsoon na priso siya. Og sa iyang pagkapriso mga igsoon, praise the Lord, didto siya mga igsoon nakatag-an og usa ka damgo sa usa ka hari. Og natag-anan kini niya mga igsoon og didto gipagawas si Jose og nahimo siyang magdumala mga igsoon sa panggobyerno sa maong hari og nabutang siya didto sa ikaduhang the highest position sa maong sa Egypt mga igsoon. Og katong damgong nga nahitabo mga igsoon, praise God, katong 7 ka katuig nga gutom. Siyam ba to? 7. Praise God. 7 katuig nga gutom og 7 pa katuig nga bugana mga igsoon kanang daghan og makaon. Busa didto siya gibutang mga igsoon. Miabot man ang istorya nga samtang silang mga igsoon ni Joseph didto mga igsoon sa tunga lugar ilaha sa Kanaan. Milakaw sila didto sa Egypt mga igsoon kay mamalit sila pagkaon didto. Pag abot nila sa Egypt, nakaila si Joseph sa iyang mga igsoon. Kung hunahunaon si Joseph, masuko sa iyang mga igsoon kay iyang nakita. Pero wala.
walay nagpabilin nga kasuko sa kasing-kasing ni Joseph. Wala nagdumot si Joseph sa iyang mga igsuon. Kay gitagaan siya sa Dios og kasing-kasing nga papasayloon. Og didto mga igsuon iyang nakita, iyang giduol ang iyang mga igsuon, wala naman makaila ang iyang mga igsuon kay si Joseph usan man kagwapo nga tao. No, di na basta-basta. Usa na siya mga igsuon ka posisyon dito sa Egypt. Og didto mga igsuon iyang giatiman, iyang gi-interview iyang mga igsuon. Praise God, hallelujah. Bisan gamay nga pagdumot nawala tutanan kay kahibalo si Joseph nga gipadala siya didto sa lugar sa Ehipto aron ang iyang pamilya mga igsuon makapalit pud o makakuha sa maong pagkaon nga dadon ngadto sa ilang panimalay. Kay nasayon si Joseph nga ang iyang amahan buhi pa ug didto mga igsuon, praise the Lord. Daghan na mga istorya mga igsuon. Gani gipapauli pa nila ang mga igsuon gipabilin gihosted sa nila ka igsuon. Pero didto di ay mga igsuon nga sa tamang panahon, hallelujah, aduna di ay katuyuan ang Dios sa kinabuhi ni Joseph ug sa iyang pamilya. Amen. Usahay kining mga pagsulay sa atong kinabuhi, kining mga kasakit, kining mga kapaitan sa kinabuhi, mga igsoon, dili nato masabtan. Hallelujah. Pero aduna di ay tumong og tuyo alang sa matagos sa kanato. Kung kabalo lang ta mo dala mga igsoon sa atong kaugalingon. Praise God, adunay tumong og tuyo ang Dios sa atong mga kasing-kasing sa paghanay sa atong kinabuhi. Mo nang pabilin ta sa pagpangalagad. Hallelujah. Pabilin ta mga igsoon ang ato lang diha nga obligasyon nato nga mapasaylo og tao. Dili nato obligasyon, praise God. Kaning magwali sa pulong sa Ginoo, kaming mga pastor obligasyon ra namo ni nga muwali mga igsuon sa mga katawhan. Obligasyonan mo ang pag-ampo sa mga katawhan sa Dios. Obligasyon, pero ang pagpasaylo mga igsuon, praise God, obligasyon gayud na nato kung nakasayop man nga reka nato. Og obligasyon usab sa Ginoo ang pagpasaylo sa matag usa ka nato. Gikinahanglan nato mga igsuon, praise God, nga magpinasayloay ang matag usa ka nato. Ako mga igsuon kung aduna may nasakit mga igsuon sa akong pagwali, praise God, pwedin ko ninyong duulon. Di ayaw tago-tagoa. Istorya mga igsoon, pastora, nahiubos ko nimo. Nasakitan ko sa imong wali. Praise God. Pastora, nganong ingon ani man, praise God. Dili ko gusto mga igsoon nga magtago-tago mo mga igsoon, praise God. Nga ipanulti pa ninyo sa lain mga igsoon hangtod daghan na ang mahibalo. Praise God. Kung aduna may kasuko ug kapungot mga igsoon, diretsuha ang tao nga imong gikasukan. Ayaw ipanabi sa uban mga igsuon. Kay ang pulong sa Dios, hallelujah, nagaingon nga ikaw personal nimo sa imong kaugalingon, hallelujah, ang Dios magapasaylo kanatong tanan. Dako kaayo ang gugma sa Ginoo sa matag usa kanato. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. Makabaton yun ta og kinabuhi nga walay katapusan. Igsuon to igsuon, aduna man tay mga pilyur, mga kahiubos, mga kasuko, mga igsuon, praise God. Pero dili nato dugayon mga igsuon, magpinasayloay kita. Mga paryente, mga igsuon, praise God, magpinasayloay kita mga igsuon. Mga silingan, praise God, mga silingan, mga igsuon, praise God. Na mga silingan nato mga igsuon. Pasalamat lang po ko diri dapit sa amua. Praise God. Kaya ang mga silingan namo nga mga unbeliever, praise God, makaingon jud ko, mabless gani ko sa ilaha mga igsuon. Nga dili gyud pud sila modumot, no? Pero usahay kung Kristohanon ka, kining Kristohanon usahay mga igsuon, makaingon jud ko nga, praise God, nakabalo man unta sa pulong sa Ginoo, nganong modumot man. Amen? Praise God, kinahanglan nato ilitgo ang tanan atong
atong i-move on ang atong kinabuhi. Praise God. Giwali na ko ni mga igsoon kay dako kog natun-an ni ini nga mensahe mismo sa akong kaugalingon. Dako kog nakuha nga mensahe mga igsoon. Kay sa pagkatinuod lang bugat na ako'y bugat nga gidala mga igsoon nga problema sa akong pamilya. Pero giampo lang gyud nako sa Ginoo nga kining tanan, hallelujah, kaya nako nga tubangon, kaya nako nga ilitgo, kaya nako nga imupon mga igsoon. Tabangi ko ninyo sa pagampo nga dili kini mo muhatod sa pagka wasak, dili kini mo muhatod mga igsoon sa pagkaguba. Busa gikinahanglan mga igsoon, una nga nag-study ko ani, ako mismo ang una nga giwalihan niini nga mensahe tungod mga igsoon, praise God, dili nato kalikayan nga aduna tay kasuko. Pero salamat sa Ginoo, ang fin sa akong kasing-kasing nakuha pinaagi niini nga mga pagtulunan. Busa gikinahanglan nato ang pagpaubos, gikinahanglan nato ang paghilom, gikinahanglan nato mga igsoon ang paghinulsol sa atubangan sa atong buhi nga Dios. Gikinahanglan nato mga membro niini nga iglesia, praise the Lord, kung aduna man mo'y mga kahiubos, praise the Lord, duula siya, pangayo og pasaylo. Kung nahiubos mo sa ako, duula ko ninyo. Kay gusto kong muhag sa inyo, ha? Gusto ko nga muhag, adi ay nahiubos mo, pasaylo ako ninyong tanan. Dili ko gusto nga mubalik ang Ginoo nga naamoy kasuko nako. Dili ko gusto nga mubalik ang Ginoo mga igsoon nga aduna moy kahiubos. Gusto nato nga mugikan ta niining kalibutan nga hanay ang atong kinabuhi. Gusto nato nga bugikan ta nining kalibutan aduna tay kalipay sa pagpangalagad. Gusto nato nga bugikan ta niining kalibutan mga igsuon nga walay mga bikil ang atong mga kasing-kasing. Busa ang tanan mga igsuon manindog samtang mag-aadto ta sa atong altaran. Kung aduna man kay kahiubos, mga igsuon duula ang imong igsuon, magpinasayloay ta ninyo. Dili mahibawaan ang panahon nga kuhaon ta sa Dios. Praise the Lord, hallelujah. Dili mahibawaan ang panahon mga igsuon, hallelujah. Praise God. Atong isurrender sa Ginoo ang atong kaugalingon. Hatagan na tugda kong bili ang mensahe ning tagna sa kabuntagon. Dili ta magmalambuon kung magpabilin ta ni ining ginahi. Kining mga butang, mga igsuon na kapaitan sa kinabuhi. Atong i-forgive ug atong i-forget ang tanang mga butang. Hallelujah. A pure heart, that's what I long for. A heart that follows hard after thee. Duula mga igsoon, ano naman kay nahiubsan, duula That's what siya. I long for. Ano naman kay mga sayop A na heart that follows katubangan sa hard Ginoo, kangayong pasaylo. thee. Ipakuha ang mga kasukong pagtungod, mga pungot, kapungot o mga kahiubos yampo sa Ginoo. A heart that's Gusto nato undivided. nga ang blessing sa Ginoo dublihon pa niya sa matag usa ka nato. A heart that beats compassion, that pleases you, my Lord. A sweet aroma of worship that rises to your throne. Mga igsoon ko diha sa Ginoo. A pure Hapit na mabalik ang Ginoo. that's what I long for. Atong ilit ko ang tanang mga kahiubos sa atong kasing-kasing. Itugyan nato sa Ginoo. Hallelujah. A pure heart
gawiton I surrender all. Dili na to limbungan ang atong kaugalingon igsoon. Hallelujah. Atong surrender sa Ginoo ang tanan. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior. I surrender all. Ginatugyan ko. Ginatugyan ko. Yes, Lord. Hallelujah. Ginatugyan ko. Ang tanalong panluluwas, ginatugyan ko. Ginatugyan ko. Itugyan ang tanan nimong kabugat sa kasing-kasing. Itugyan sa Dios ang tanan nimong kabalaka. Itugyan sa Dios ang imong pagduha-duha. Itugyan ang tanan diha sa Ginoo. Mas ginatugyan ko. Ginatugyan ko. Ginatugyan ko. Bugat man ang imong kasing-kasing karon. Itugyan sa Dios. Kaya ang Diyos may kagahom sa pagkuha sa mga bugat na kasing-kasing. O katagan ka sa kasing-kasing na malipayon o mahinulsulon sa iyang Ginoo. All the glory must be to the Lord. Only He is worthy to be praised. No man on earth should be glory to Himself. For all the glory must be to the Lord. All the glory must be to the Lord. Sa Diyos ang himaya. Only He is worthy to be praised. No one on earth should give glory to himself, for all the glory must be to the Lord. Praise God! Palakpakan nato ang atong buhi nga Dios. Hallelujah! Praise God! Sa diha nga tugyan ta sa atong kaugalingon, mugaan ang atong kasing-kasing, malipayon ang atong kasing-kasing na nagapadayon sa pag-alagad sa Ginoo. Mga igsoon, ang ato ang sponsor sa atong Summit Evangelism, mukuha ta sa atong special offering. Pero kinsa tong gusto gyud nga personal nga muhatag sa iyahang nga pwede mga igsoon i-plus sa amo tong mga sponsorship, mga igsoon, kay gina-plus man na dito. Kung muhatag ka og sponsor, i-plus ang imong pangalan, kung pila mga igsoon ang kantidad, pwede pud ta mo personal nga ma-plus ang ato ang pangalan nga nag-sponsor ta. Pero sa atong special offering, praise God, mukuha tag special offering para sa ato ang sponsor, mga igsoon dito sa summit. Atong ipangalan dito, UPC Talaingod Mission sponsor. Ana. Atong awiton, maghatag malipayon. Maghatag malipayon para sa buwan. Maghatag malipayon. Maghatag malipayon para sa buwan. Maghatag malipayon.
the Lord, dalaygon ug mahigugmaon nga Dios. Salamat Ginoo sa mga kamot nga malipayon nga nagahatag para sa imong buluhaton. Bisan pa sa Summit Evangelism nga pagbuhaton karong Pitsa 2 ug 3 Ginoo. Dako kayo pod nga tabang kini ang among paghatag diha kanimo para Ginoo sa buluhaton sa pagpauswag sa evangelism seminar. Usa ang akong mga pag-ampo nga balusi ang imong mga katawhan. More pa nga mga panalangin o God, dili lang sa mga material nga butang, kundi usab Ginoo sa espiritual nga butang. Hatagi kami kagaan sa kasing-kasing sa pagtabang para sa imong buluhaton. Tagay kami kalipay sa kasing-kasing sa pagpadayon sa pagpangalagad. Dalaygon ka o Diyos, i-bless. Bisan pa sa among pagtapos karon, ikaw magapanalangin ka namong tanan. Tabuni kami sa imong habiling nga dugo. Bisan pa sa among buluhaton sa Pentecostante karong hapon Ginoo, ikaw magauna magaulahi sa among dalan. Tabuni kami sa imong hamiling nga dugo. Ug salamat o Dios, ikaw uban bisan pa sa mga kabataan, mga young people ang tungod sa ginikanan. Bugkusa kami sa imong gahom Ginoo nga sa kanunay walay mga katalagman nga moabot balatian man, ikaw magauban ka namo. Lord, i-bless ang among mga buluhaton dining adlaw hangtod sa sunod adlaw, sa matag adlaw, minuto takna Ginoo sa among kinabuhi. Amo kining gitugyan in Jesus name, amen. Praise the Lord, hallelujah. Akong gipahibalo mga igsoon kinsa tong mo adto mga igsoon sa Sampaw. Una amoy mga sakyanan, pwede ra mo magsakyanan. Ha? Magbaktas? Mag-practice? Sige, mag-practice daw kadali.